Sa Kitaw-Taw, Bukidnon, sa body bag na lang gisulod ang usa ka namatay sa COVID-19 una gilubong tungod na hutda na og lungon ang mga punerarya sa lugar. Kini ugban pang balita hatod ni Argel Relator. Suot ang ilang PPE, mismong mga personahe sa MDRRMO sa Kitaw-Taw, Bukidnon ang nagakuha sa patayng lawas sa mga COVID-19 related deaths sa punerarya, magsulod sa lungon ug mulubong. Sa pampublikong sementeryo sa lungsod, dunay luna nga kalugman alang lang gayod sa mga namatay sa COVID-19. Base sa mga ihatag nga impormasyon sa mga health personnel kay dili man ni mo basta-basta og lihok kung walay order gikan sa mga MSO kay kamlit ang concern about sana atong gina sa pagkaroon nga sakit. Apan ang ika-13 nga patayng lawas nga gikuha sa MDRRMO adlong Huwebes sa balay lang nakabsan sa kinabuhi. Apan gisulod na lang kini sa body bag dayon gidiretso og lubong kay nahutda na matud pa og lungon ang mga punerarya. Mostly atong mga report na kagahapon ang mga tingtongdan nakapapay sila og lungon apan kagahapon wala gyud kay walay nay available ang palibot bisan sa lain nga lungsod tawag tanan gyud og lungon. Gawa sa mga gipang lubong, doon na say ubang COVID-19 related deaths na gipili sa mga kabanay nga ipakremate lang. Sa lungsod sa Malitbog sa samang probinsya, wala sa gipiling oras ang pagpalubong sa mga giingong namatay sa COVID-19. Gani bisan gabii ug ulan, padayon ang pagkalot sa mga personahe sa MDRRMO aron sa paglubong sa namatay. Sa niaging bulan, lakip ang Malitbog sa giilang high-risk areas sa COVID-19 sa Northern Mindanao. Sa Magsaysay, Davao del Sur, gilubong sab sa mga personahe sa MDRRMO ang ikanapulo nga namatay tungod sa COVID-19 sa lungsod ni adtong Miyerkules. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.